Matud pa ni Apostol Pedro, tungod ni ini, baksi ang mga hawak sa inyong huna-huna. Pag mabuot, ugla hangtod sa katapusan arang sa grasya nga pagkadadul nga nagkadiniyo sa pagpalayag ni Hesukristo. Ingon nga masinugtanon nga mga anak, nga wala nagpahiuyon sa inyong mga kaugaliyon, sumala sa kanhi nga mga pangibog niha sa inyong pagkawalay kahibalo. Mabasa sa unang Pedro, 1:1, tudling 13 ug 14. O karon mga higala, aniyang kining suginalon nga naguluhan, krus o diablo. Sa ipuntahan. Dali. Unsa ba ka na? Unsa ba ka nang isulti mo na ako, Franny? Hansakan ko yung kinig. Franny! Kinsa ka? Kumusta, Franny? Chris! Chris Santo! Ligpun ka na kabakugan, ha? Kusgan ka na kaayop! Bisan asa kayo! Traidor kayo! Kandato kini kayo ubul-ubul basurino! Kanlato na ko! Kanlaton ko niya! Victor! Ikaw ang unang mamatay, basurino! Nahiwa ang imong bukton, basurino! Nagsityat ko, Victor! Pero balik ka na mo doon! Dili ni maong panahon para na doon, basurino! Dinhi ka lang, sir. Ayaw, Chris, ayaw. Masang di siya. Hindi na ito magpakita pa na ko. Bida, gusto ko ay ang imong pagtuda. O salamat ka ni mo, Chris. Salamat ka ni mo, Dong. Nagamit yun ang gisugyot ni mong ganyan. Ang ipatuon ako sa Franny nga kami ng duha ang muanhi ug Manila. Daghan kang salamat ni mo, Dong Chris. Tinuod ka yun ay manalipod ako. Tinuod yung kaandam ka mo patay o magpakamatay tungod sa akong pamilya. May kapiin na lang. Wa naman nawag si Franny. Ako si puti pasapot ni ini. Milampos ba ka siya? Apan, way balita. Kanusa mo pa ulit sila sa Papa Victor? Naakara diya sa kulo yun? Ganiha ka namang balisa kaayo, ma. Nga naman. O, tinuod. Ganina na ko na balaka sa imong amahan. Wa ko maanad nga mo ato siya layo nga dili ko kauban. Labi na karon. Gabi na lang apan wa na ko makabalita kung unsa na siya dito sa Manila. Nanawag ka ba niya? Nanawag na. Pero dili mo tubag. Hangtod nga dili na makontak ang iyang cellphone. Oh, unsa magay na itabo? Victor! Papa Victor? Niya ka managi. Ringkod mo duha, Emeline. Rhoda. Hi, si Franny! Hi, si Franny, Victor! Siya mo itong istoryahan karon. Hapit ko mapatay ni Franny. Unsay hapit ka mapatay? Nga naman! Una, ang ngay magpasalamat ni Chris. Siya mo ay misugyot nga ingon niya ito pagpatuo si Franny. Nga siya mo ay mukuyog na ko nga sa Manila. Apan nag-una-una di ay si Chris kay namo ni Franny dito sa Manila. Tungod kay hosto gihapon si Chris. Nga may hilom kininautan nga buhaton nga rin ako. Hilom nga nagplano si Franny nga paksyon ko. Basta naglagot si Franny nga imo sige pulihan sa basurino. Isa na ko niyang ranggo, Rona. Siyang gihimo na kong pinayalang sa norte. Manong malayan na siya. Di na sa sugo-sugoon kung dili siya na imo sugo. Sa may nahitabo, ha? Plano na namo ni Chris ka mo tago lang sa sakong kwarto sa hotel. Nagpasangil ko nga mo pahuway ko. Doon man misugod si Franny.
Ihansak na unta niya ang kutsilyo nga nas kong kilid. Apan diha si Chris. Alit kayo may hasbag ni Franny. Ugwa mahinayon ang pagpatay ni Franny nga rin ako. Bidagan si Franny. Apan nagbahad. Marcia! Salbahes! Salbahes! O kain si Chris pa, Victor? Tuwas gawas. Wala siya masud pa din eh. Excuse me? Asa ka, Emeline! Emeline! Pasag di! May samad si Chris sa iyong bukton. Rhoda! Pasagdig ko, Victor! Nibuka lang akong dugo sa kapungot ni Franny! Animal siya! Hay. Di inabag una mo. Nga di gid ka mo tingog. Di ka mo tubag. Kung doon na may pangutaan na mo. Kaya ngunaan na naman yung batasan. Kung namugos gid be, masuko ka. Di man may gusto nga masuko ka. Mga din lang may mamugos. Huwag mangutaan na kung ano sa nitabo ni mo. Kung ano nasamad ka. Oh, uy. Naisakyan na nga napaingon din sa barong-barong. Oh, ang doktora. Ang doktora, Gud. May gabi. Doktora. Nagdako na ang mga gamit. Aron mahiling na ko ang imong bukton. Matter pa ni Papa Victor, nasama na imong bukton. Ang bebe, tanaw na ko. Natambalan na kini dito sa Manila. First aid ka na. Ay na kini labdi. Naghago na ko pag-anhi. Naghago ko pagdaog mga... Tanaw mo, Samboy. Oh, uy. Dako madali sa Mara. Franny? Yes. Nganong nagpalupig ka sa basurero? Paminaw. Ayaw napakita na ko! Ayaw nagipakita pa na ko! Nakasabot ka! Ayaw napakita na ko! Nakasabot ka pa! Isa ni kasultin mo sa cellphone, Rhoda? Isa! Gitawagan ako, Salbahes! Si Franny? Dili lang siya magpakita na ako! Kay nga, no? Unsa reaksyon siyang tingog niyang itawagan ni mo siya? Mapatay ko kasi tawa na siya kung magpakita siya na ako! Tumaga! Siya ka lang nanawag! Tumaga! Siya yun! Ayaw na tawag na ko, Salbahes! Asus, kaangayang masuko. Unsa man na? Tininuod na ng imong kasuko nga rin ako. Patyunti ka, Franny! Patyunti ka! Nahimo kang tao pinaagi na mo! Unya naglaraw ka din sa pagpatay sa kumbana! Ay sus, tininuod na yung tingali ng imong suko-suko na koda. Ilaw-speaker na mong cellphone, Rhoda! Gusto kong mamina kung unsay iyang ipanulte! Loudspeaker na yun. Aron makabati siya nga kitang duha ang nagplano sa pagpatay niya. Hello! Ilaw-speaker! Ilaw-speaker kay mamati ko siya isulti, Rhoda! Hello! Hello! Ayuha yun ni mo muda, uy. Wala siya, Victor! Ay, sus, daan pag yun lagi ko. Bisa ni apa ko. Kibote tingaling kahadlok! Kung manawag siya nimo, ayaw na yung tumaga. O kung manawag siya nako, dili na nako tubagon. Ang may nato, nailisan nato ang mga bagong numero ng atong cellphones, Victor! Naminaw ka ba na ako, Victor? Maoy akong huna-huna, Rhoda. Maoy akong huna-huna. Aron dili na siya makatawag nato? Humana, ang pingi nga dili ni mabasa ha og tubig.
Gipikot ko na ka nagmaayo. Gusto ko makigsulti nimo. Kanang kita lang duha. Aw, Ayaw na paglakaw sa boy. suruyon sa nako ang construction, doktora. Sige. Chris, alis ako. Uy, ikaw ang lagi nang nagbarog-barog din, he. Tininam ako kanina. Nakita man ako umid akong samat sa bukton si Chris. Magbipalik dayon ko sa aki ang magkuhag tambal. Pagbalik na ako dinhi, nakita naman ako ng sakyanan sa doktora. Wa na lang ko mapadayon sa barong-barong. Dinhi na lang ko sa sakyanan. Naglantaw kong kitambalan si Chris sa doktora. Ya. Unsam nang nasplanggan ng gamay? Ha? Mga dahon sa bayapas. Mga udlot sa bayapas. Ay. Tanay. Mamalig ta sagi. Mayon ang pagkatambal ni doktora si Chris. Okay naman ka si Chris. Labaw pas alright. Doktora na gunang nagatiman. Talasing. Tana. Maodi ay. Nga dili ka makontak. Hilom ka diyang milarga og Manila. Nagsabot na mo sa akong amahan. Salamat kay sa imong hunahuna. Giluwas ko nimo. Karon ang akong amahan na Sam. Mo'y imong giluwas. Nganong ingon man ni ato ka-agresibo si Franny aron patyo niya ang akong amahan? Kung nasa may mga rason o katarungan, dili na ko mahibawan. Kay, dili na magpakita si Franny aron atong mapangutana. Pero hinaot ka tubagon ko nimo. May ipangutana ko nimo. Palihog tubagak ko. Unsa mang gyud ang negosyo sa akong kinikanan? Unsa man, Chris? Chris? Sa diyang nagkailat ha. Sa gagmay pa kita mga bata. Dili pa ingon ni Ana ang inyong kahimtang. Karon nga ingon ka na ni ini, ug ingon na ni Ana ang inyong kahimtang. Hangtod karon, wa ka day may baw, nga anak ka man unta nila? Ako mo yung gipangutana, nga pila pa lang ko kaadlaw nga nagsugod sa akong pag-alagad sa inyong pamilya? Chris? Palihog, ayaw na ko pangutan pa. Kay masabot na nimo nga akong tubag. Wa ko hatagig kapasidad o katungod nga mangutana sa imong amahan kung unsa ang ilang negosyo. Sa imong paniid? Wa gyapon ko'y kapasidad o katungod nga maniid sa akong gialagaran. Kay ang akong trabaho, maura ang pagbantay nga anaa ka mo sa inyong kaluwasan ug dili ang pagpaniid. Okay. Okay, Chris. Kini na lang mo ito baga. Nganong ang imong mga tinubagan, may sagol mang panginsulto. Dili ka maging makahimo pagtubag na medyo bisan gamay nga pakonsoylo. O, may bariyog ka man. Wala ka nasap kang may tingog-tingog. Mayong gabi, doktora. Huwag kang ginibatasan. Nag-alagad mang kakasamang pamilya. Kawag yun ni may respeto na ako ang usas imong gialagaran. Ni ako sa akong barong-barong. Ugwa ko sa inyong palasyo, doktora. Wa nasab ko sa oras akong pagserbisyo sa inyong pamilya. Ni ako sa akong barong-barong. Ug ni asab ko sa kaugalingon akong oras o panahon. Palihog. Timan ikini. Dili taon pag-insulto kini manggawas na akong mga puong. Dili taon insulto. Apan ang tinuod mo ya akong gisulti. Sorry. Pasagdan ko ni mong mapaori nga maurang usta. Unsa may mahitabo na ako kung niya nasab karon si Franny ug ako may panimasalan. Paghuwat palihog. Doon na lang ko'y kuhaon. Iatod ko ikaw sa inyo.
Salamat. Ihato di ay ko niya. Dili kayo na ganhang makigsulti, no? Sige lang. Maana na tingali ko sa imong kinaiya. Maningkamot ang yung ko nga maanag sa imong kinaiya. Hi! Ayaw po ka na, op. Imbitahon ka na ko sa sod. Magkapi ka o na or bisan mag-juice ka o na. Gabi na kayo. Musayo ko din hiyugma. Dili ka na ako kapugnan. Kay nahibaw na ko sa imong batasan. Kung may yun kagani nga mauna, kapugnan pati ang yali ang kilat. Pero ikaw dili gyud. Pero Ako na may bawas kong kagalingon. Sige. saan ka na ko pagpantun aning tawhana? Grabe kaayog kinaiya. Nanang basurero? Nana sa ubos. Nagpaabot na ako. Kasayo? Oh, good morning, doktora. May kaon ka na lang unta og una. Di paabot minimo? Mas may mansab nga makadungan tang tulog kaon ba? Paminaw na ko, tagsara kitang makadungan. Plato. Ma. Ambi. Thank you. Oh, yes? May tuyo kay? Sa dili pa ta mangaon. Doon ako ipangutanan ninyo. Tingali, karon pa ko mangutanan ninyo, bahin ini. Unsa man ka na? Pangutan na, anak. Sige. Unsa man gyud ang inyong negosyo? Unsa man nakapaadunahan sa atong pamilya? Gikan sa mga tuig nga nakamatngon ka. Kay I'm sure nga husto ka na sa kabuod ni Adto. Sama, o sa imo nakita nako og sa imong amahan. Emily. Nagsulti pa ko, Victor. Pasagdiuna ko nga maoy mo una og sulti sa atong anak. Balik ko na ko, Emeline. Unsa imo nakita namo sa imong amahan? Sa dihang anam-anam nga may isa ang atong kahimtang. Kung nalimot ka, apan ako di gid malimot nga halos wa mi pahuway. Kay matag segundo, bilinhon kaayo alang namo. Aron mo lambo kining atong pamilya. Kung makapahuway man gani, apan pila lang kadupa sa oras. Dayon, buting bakuwas kaming duha. Aron mo trabaho na sab. O wa mapakyas ang among tinguha, ang among paninguha, wa mapakyas ang tanan, ang among sakripisyo ug among kamingaw diha nimo. Kay panagsa ka na lang namo magakos og masudong tungod sa among pagpaningkamot. Labaw nang wa mapakyas ang among pangandoy sa imong amahan. Namoabot lang gid ang panahon nga makabot namo ang mga bulawanong mga bunga sa among pagpaninguha. Og usaray rason ni ini. Og kini mao ikaw. Ikaw ang hinungdan. Ikaw ang rason sa among mga paningkamot ug paninguha. Tungod kay unsa ka naman karon? Ug unsa naman ang kahimtang sa atong pamilya? Nganong karon pa malang kami makabati sa imong amahan nga nangutana ka na gyud unsay hinungdan sa atong kahimtang karon? Layo na kayo ang imong tubag ug dili maitubag sa akong mga pangutana. Nagtubo ka nga imong nakita ang kadaghan sa atong mga truck nga gikargahan sa mga naglain-laing produkto sa mga multinational nga mga kompanya. Nga sa atong pagsugod, usa pa lang kita kagamay nga ahensya nga maoy mo apod-apod sa mga dagkong tindahan. Kani adto,
Usa pa lang kita kagamayng ahensya og mitubo og midako og milapad. Dili lang kay dinhira sa lokal nga rehiyon, kundi lokop nasod. O karon, dili kay lokop nasod lang sa Pilipinas, kundi misud na kita sa merkado sa rehiyon sa Asia. Ngan nga kita na mo'y sintro, isip maoy main distributor sa nagkalain-laing produkto sa multinational. Kwenta ha, Emeline. Kwenta ha kung pila ka binilyon na musod sa panudlanan sa tong pamilya. Karon, mangutahan ako nimo. Wa pa ba matubag ang imong pangutana? Nganong daghan kitang mga tao ug pulos sila mga armado, ma. Nganong may mga pulis nga mga deranggo ang pirmi na akong makita din sa atong kaugalingon. Nganong may nagkarain-laing mga tao nga pirmi din sa atong kaugalingon. Ang imong amahan mo imutubag na ng lain ni mga pangutan, Emeline. Oh, Victor. Dili na ordinaryo. Di na basta-basta. Di na sabyado. Di na kasagaran ang atong kahimtang. Busa ni kinahanglan nato mga saman nila aron maoy atong tigpanalipod. Ug labaw sa tanan, maoy tigbantay sa seguridad sa atong kinabuhi. Apan dili ang maong tao, ma, pa. Nga matod ninyo mo'y tigpanalipod ug tigbantay sa atong seguridad, mo'y nakaduwas na ako. Kung dili ang tao nga gitawag ninyo og basurero. Angay natong dawaton og ang kunod nga dili perfecto ang hunahuna sa tao. Nga nagtuog ako mo adun na nakita yung mga tao nga sa Manila apan ang tirod alay nga kuwang nga kinahanglang kapunan sila tao nga mao'y gituhuan sa tong pamilya nga epektibo kayo o kasaligan o kini mao ang tao nga nakaluwas nimo. Nga matod pa nimo, gitawag na mo ni Mama Ruda nimo og basurero. Nga ni anak karon sa tong pamilya. Tuon man wa ko mapakya sa pagdanis basurero. Wa mausik ang akong i-invest palagi niya nga ibubuan kog binilyon ang matahom ug dako nga klinika alang sa mga basurero ug uban pa mga kabus. Nagimahal, nagipangga ug inampingan kuno sa basurero. Ug sayod ko kay nakabaton ko o nagka-observas ako. Pinagi sa imo mga rinihukan, pinagi sa mga mata, o kung ikaatubang mo na siya, nga may talagsaon kang gibati niya. Kisay mo mong ipasabot, Victor. Ayaw paglimod, anak. Sulti sa tinuon. May pagtanaw kas basurero. Animal! Ayaw yun pagpakawaw, ha? Ayaw yun ito pagpakawaw, Emeline! Usa ka lang baho og hugaw ang basurero. Victor! Sikat tawa! Husto ko. Dili ba? Emeline? Dako kay kamong sayop. Tugan sa tinuod! Buhay mo na pala kami! Sayo! Unsa may mahimo ninyo? Kung nakagusto ko ni Chris. Unsa may naani ana? Kung mo angkon ko sa imong giingon pa, Victor, nga may pagtanaw ko ni Chris. Apan ning tug-an ako ninyo nakagusto ko ni Chris. Are you serious? Come on, ma. Rape on ako na tong higayon na. O gituhaan na to nga human ko nila mapahimuslan, labing siguro ila kumpatyon. O giluwas ko ni Chris. Imo dang hatagan og dili maing pagtagad ang tao nga miluwas nimo pa, Victor. Giluwas ka sab ni Chris. Unsa may balik-balikan din sa mga dagkong ranggo sa kapulisan? Mga kumpadre ko si
sila, Emeline. Natural, mamaraig. Sa ingon ining atong kahimtang karon, kinahanglan dili ka magginaw. Bahina nimo sa grasya ug panalangin sa Ginoo ang ubang tao. Ug apila niini ang taga-basura. Ang bahin sa mga taong moanhi dinhi. Mga kasosyo ko sila. Sila maghihimo na kung taytayan o gaway nga magtapon-tapon og laing mga lugar ang atong negosyo. Nganong buot ka man patyo ni Franny? Way katagbawan si Franny. Gipatilap na siya sa among lapalapa. Apan buot pa niyang tukbon ang among kinabuhi. Tungod kay traidor siya. Traidor si Franny. Bisan pa sa kong kayo niya pag traidor. Traidor yun si Franny. Traidor si Franny, Emeline. Hinaot ka na tagbaw ka sa among tubag sa iyong mga pangutana. Mga una ta, Victor. May lakaw pa ko. Emeline, asa ka? Naamang ka si Chris. Abot! Na ang basurero, Victor? Nasa ubos. Naog ko. Ay, mag-breakfast pa! Nagatas na ko ganina, ma. Emeline! Natsakita ka? Natsakita ka ba? Klaro na kayo ang imong anak. Nipahiyom ka lang, Victor. Dili o dili ka doon ka mo sagot. Dili! Abay, sa isos. Kao na Bastarino. In kaso ko nalimot ka, ako's terso. Terso ko. Katong nahagba sa imong kumo kay gisuwayan ka namo. To daghuat ni mos Doktora Milin. Nasa siyang klinik. Kanang nailaw sa kahoyng mangga. Lakaw na. Ay pawatag dugay si Doktora Emeline Basurero. Lakaw na. Salamat, Terso. Hait kayo og mga mata ang Basurero. Hello. Terso. Mas Franny. Naibaw ka mas balita. Usa may nung yan. Naimong ba ito gibuhat? Magkita ta. Pangita og pasangil nga makarakaw ka. Importante kaya itong istoryahan. Padoong na sa pagkaugang imong mga samad kay wa na kay dugo nga naglama sa bandage. Gitumari mo ang yatag ko nimong capsules? Tanan namang gisulti na ko, Doktora. Akong gituman. Pabuto na ko si Sir Victor dito siyang sakitan, Doktora. Chris. Nainabdihang-bihar, Terso. Yan ako, Boss Franny. Sa mga itong istoryahan. Biya sa pamilya ni Victor. Doon ako'y bagong agawon karon. Kontrasab ni Victor. Biya ni Victor. Kuyog na ako, Terso. Ikaaway ko na si Victor. At banga na to ang pamilya ni Victor. Gubato na to ang ilang pamilya. Misamot magkakalaom ang sitwasyon karon, Franny. Unsa magkakaseryoso ini, ha? Kung mao'y napalakaw karon sa pamilya ni Victor nga ako traidor o bitin. Pero sultihan ta ka nga mas traidor o bitin panako ang asawa ni Victor. Nada ako ni Rhoda.
Franny, nagpaniid laming duha si Nelson ninyong Roda. Og may hilom kami nasabtan si Nelson nga taod-taod namang may relasyon sa asawa ni Boss Victor. Husto kayong iyong napanidaan og nasabtan, Tirso. Taan palagi good ni si Nelson. Manyak na si Roda. Grabe na ang sabna. Hangtod nga miabot sa iyang punto nga maamo na ang tanang higayon ug dili na may magtago-tago. Mao nagkasabot ming duha nga patyon si Victor. O mao na tong higayon na. Naatol nga ako pagyud ang ipakuyog sa Manila. Kumbiyansa kay ko. Kaya nagtuo ko nga kamirang duha si Victor. Nagtuo ko nga nindot na kitong higayon na og mapatay ko na si Victor. Dayon, ako na'y mamahimong hari sa pamilya. Maoy among gikasabutan ni Roda. Apan hilom na yung gipauban ni Victor ang basurero. Otro sab ng basurero. Way kabutangan sa mong gibating kapungot sa basurero. Sukad atong gisugo minimo nga inutilon siya. Pero diryot na inoon kami si Nelson ang mainutil. Animal! Ambot. Kinsa kay nakasimhot nga gibati kog pangigi. Kay gipulihan man ko sa basurero sa security. Kinsa kay nakasugyot nga hilom ug paubanon ang basurero sa Manila. Kamay na lang kayo kuwang nga mulampos ko. Apan ako'y nakalitan. Murag kilat kaabdik ang basurero. Napakyas ang pagpatay ko na unta ni Victor. Tungod kay napakyas ko, gibiyaan na ko ni Roda. Gipasadahan ko ni Roda. Tirso, mas lig-on sa akong gibalhinan karon kay sa pamilya ni Victor. Pamilya nga naglungot-lungot sa kapungot o kalagot ni Victor. Nalipay sila. Nga midangop dayon ko sa ilang pamilya. Kinsa, Franny? Mas organisado sila, Tirso. Kung ang mga koneksyon ni Victor nga mao ang gobernong lokal dinhi, apan ang koneksyon ni Sherwin Espinita mao ang nasyonal. Sherwin Espinita? Maoy akong gibalhinan ug maoy misagop dayon ako, Tirso. Nakaila ko, Franny. Batanon ug hait kayong pagkabata. Mawasab na ako na dunggan. Duha mo nga akong ikuyog, Tirso. Itod, abli na. Son, Nelson. Uy, Nelson? Tirso! Siriyang pultahan, Nelson. Kamong duha ang akong iuban. Gikinahanglan ko kamong duha. Makamasayop sa imong hukom, Franny. Mo kada, Franny. Wa namin kanahis pamilya ni Victor. Di alago, manaog, Franny. Ikaw, Nelson, ikanay bahala kung naasa ka manaog. Dahil ako na okay, Tirso. Tirso, Franny. ayaw na pananghid. Kinahanglan nga kalit og way mahibaw bisan kinsa nila. Nga mibiya na sab kamo si Nelson ni Victor. Di na kumubalik pa sa ilang Victor. Kaming duha si Nelson. Di namin mamalik nga to kang Victor. Diretso na ni. Magkita natin sa pier para late, Franny. Oh, Tirso. Mag-abot ang tulo sa pier.
aron ikahimamat ninyo si Sherwin Espinita. Animal! Ay, lakaw ka man ka. Nakalakaw na lang ang imong anak, pero ikaw niya paghihapon lagi. Wa ko'y security, Victor. Nasterso? Wa si Terso. Binhi pa ganito na ganiha? Si Nelson di ay? Gipapangita sab na ko si Nelson. Pero wa sab si Nelson karon dinhi. Oh. Ngano man? Sila yung duha ang wa karon dinhi. Napaytaghan niya. Pamili ni Roda. Ang basurero? May importanteng basurero na ako. Ilabi na karon nga mag-usap sa struktura sa probinsya nga iya na unta ni Franny. Pagpili naglaing security nga mo'y kuyog, Roda. Ay magkasla si Nelson o si Terso. Napinguna kining higayon nga wa silang duha. Ano ka? Maglakaw na may basurero, Roda. May panahon o higayon rang moabot. Kaywa naman si Franny. Og ang gipuli mao ang basurero. Dan, ang basurero sa mo'y akong ipuli ni Franny. Binihira ta, Chris. Chris. Sir Victor? Ikaw ay makauban ako sa sud. Chris, sunod ako. Temporary o dili mo permanente nga security na ako, ha? Mami, madam. Mami. Nakailan mo ni Rosa? Kailan madam? Okay. Pasudla lang siya kung moabot na. Naara ko sa sud. Ramon? Okay. Ilahos na sa bangko. Ibutang sa kungan. Pilang yung talan? 2 million? Okay, Ramon. Thank you. Bye. Oh. Rosa, ikaw ba na? Sud lang. Oh. Hello, Rhoda. Franny? Nindot kayo unta kang tabas-tabason, Rhoda. Franny? Kumusta ka? Angay ka untang mo sabot sa akong pakibutang, Franny. Nindot ta kumut-kumuton aning dagwaya. Franny? Nagsinaw ni. Mantika uning naunga. Franny! Lami agud ni mo, uy. Franny. Labaha man ang imong gikuptan. Nagkadugo malaki ng labaha. Sinaw kayong labaha, Rhoda. Pero, masinaw gyud ang imong dagway nga tan-awon. Hain magkaymayong party aning imong naong nga malaplapan ako aning labaha. Franny! Asang dapitas imong lawas nga unahon na kog tabas aning labaha. Sabtay taon ang akong kahimtang, Franny. At atong duha ang plano nga patyo ng akong bana. Buhi si Victor. Busa, nagpasuko-suko kunuhay ko nimo. Ako lang itong sulti nga di na ko gustong magpakita ka na ko, Franny. Apan... Franny! Ligwatan ko lang ang mga butonis sa
sa imong gisulob. Gikan dinhi sa imong dughan. Paubos dinhi sa imong puson. Brady! Gilok-gilok paminaw, no? Gilok, no? Tangtang na ang mga butunis sa imong gisulob. Brady! Uy! Pirmik yun ka nga dili magbra? Brady! O sa magi gusto ni mong mahitabo ka ron, ha? Bitaw, Franny. Pero bitaw kung dili ko magbra. Alibutan magod kong magbra ko. Nindot abison ang usa ka atngal sa imong tutoy. Unsa man, Roda. Buwagan ko nimo. Dili! Ako lang tong bluff. Kaya sa kong dool si Victor. Dili ba ito makikbuwag ko nimo? Sayot kang grabe kaya kung pagkabuang ang diha nimo. Dili gininood ko masagot ka magkabuwag ta, Franny. Promise. Tangtanga ang bakos sa akong karsonis. Franny, tagsango na ko ang imong bakos. Ipaubos ang siber. Unsay sunod? Brief. Franny ba? Unya, Roda, unsay sunod? Ronesan. Uy. Dili dayon mo sulti nga maon niyang gusto. Kayang paborito. Wala si Franny sa atong pamilya. Tingali, nahibaw na kamong tanan ko noon sa hinungdan nga nung wa na siya sa pamilya. Sa kasang mortal sa pamilya ang gibuhat ni Franny, o mismo ako pag yun unta ang iyang patsyon. Busa, mortal na siyang kaway sa pamilya, o si bisan kinsa ninyo ang mahibawan kung hain magluk-luk karon si Franny, sortihin ay ko ninyo. Ba't ba siya katuo mo nga ako'y mupatay sa animal? Dili ako ang mupatay ni Franny. Kini siya, si Chris. Kini si Chris, mo'y mupatay ni Franny. Siya si Chris. Ina-inaha si Chris. Siya ang lingkon do kayong bato sa pamilya. Nalumpa kini si Chris. Nabugos na ang hugot kaayo ang iyang pag-alagad sa atong pamilya. Nanumpa na kini si Chris. Iyang kinabuhi ang ibaylo ko na dunay maramastama sa pamilya. Tuwag nakita ni Chris nga ang atong pamilya maantigong maluoy ngadto sa angayng kaluyan o humok mutabang ngadto sa angayng tabangan. Nanumpa sab ang atong pamilya pinaagin ako nga mahalon o panggaon sa nato ang gimahal o gipangga ni Chris. Labaw sa tanan, bisan kinsa ninyo, ingnon ko kamo. Way bisan o sa ninyo nga makalabaw ni Chris. Ipagawas sa inyong tasatag sa kutsilyo, nga ihiwa sa inyong tasatag sa kamangapad. Ipasa-pasa ang dako nga kupa. May sudlan sa atong mga dugo. Wa na to kini mabuhat sa miyaging mga katuigan sa dihang nahimugso ang ligon natong pamilya. Karon lang kini mahitabo aron mapaligon pagyud ang atong panag-inig suunay sa pamilya. Pinaagi sa pagsagol-sagol sa atong mga dugo sud sa mong kupa. Nga atong isud sa tabernakulo sa atong pamilya ug sa gawas sa atong tabernakulo may suga nga mapuwa nga magsiga sa tanang panahon.
Hantod mo bantok sa kagahi ang ato mga dugo. Himaan sa kagahi o kabantok o kalingon sa gimahal na itong pamilya. Sugda na nato paghiwa ang ato mga pan. Imingaw ko ni mo, Franny. Basta dili kita magbuwag, ha? Gikinahanglan ka na ako. Ikaw may akong gikinahanglan. Busa magpapili ng atong plano nga patyon yun si Victor. Kung may kausaban man, ang kausaban nga ipatuog yun nato. Nga lakip ako. Nasuko og maayo ni mo. Ni ako'y kondisyon. Andam ka bang ubuhat, ani? Oh, andam, Franny. Sa tanangi kayon, andam ko. Unsa man na, ha? Tungol kay ako ng kaaway ang inyong pamilya. Ikaw mao'y personal nga maniid kung unsay mga kalihukan sa inyong pamilya. Sayo na kaayo na, Franny. Ipasalig na ko nimo. Tungod nimo. Bisan unsay imong plano nga magugpa ang pamilya ni Victor. Buhato na ko ang tanan, Franny. Mabuhi ang pamilya, Victor! Mabuhi! Mabuhi! Mabuhi ang pamilya, Victor! Mabuhi! Si Chris! Mabuhi! Bye, Amping. Oh, Kiunsa ni mo pagsud? Doon ako'y kuyog. Duha ka security. na naman sila sa sakyanan. Tanawa lang. Sakay-sakayan ka lang nako, Franny. Ikaw o si Victor ang magpatay. Bahala na mong duha kun mga matay mo. Oh, sirado man ang sakyanan. Max? Oh, gihiwa ang ilang mga tutudlan. Nagsigag ilang mga mata. Patay na silang duha. Usaray nagbuhat din eh. Walay lain. Si Franny. Kompleto ka na sa pamilya, Chris. Ang tanahan nakaila na nimo. O ikaw nakaila sa bila. Ginawat mo ba sa mga kong pamilya? Sa mas pagdawat sa kong pamilya nimo, isip igsuon sa kong pamilya. May baho ka kung nusat baruganan sa Victor. Barugan kung akong gipanumpaan diyan nimo. Chris. Excuse me, Chris. Loda. Kano sana? Hain ka ba karon, ha? Nailibita! Mau ba? Oh, sige. Nalang si Chris. Chris, magsalita. Oh. Ruda! Victor! Oh. Doon na kaniya ikaw galing yung property? O mao kini? Dili pa dugay miabot ang kumpari na tong general. Tubag ko! Doon ako iba pong resort, Victor. Ug mao ni. Wa ka pa na ko sultihi ka surpresa kini. Imo na untag ring may bawaan sa opening. Ayo kog suko-suko. Kay gikabuhi pa ko karon sa kalagot sa nitabo sa duha ka security. Oh, nakakita na nimo ang general. Thank you, pare. Salamat sa pre. Pare. Salamat, pare. Let's go. Victor. Na ang basurero. Suglang basurero. Karon na yun. Tepa. Ngano? Nganong kita na ni mga akong gisulob? Dili malabao ang mga gisulob na may biya ka sa itong kaugalingon? Ay, nga naman din mag-ilis kong laing sinina din sa ko resort. Ha?
Padali ang basurero. Basurero! Basurero! Kisay nagbuhat ini. Duha ka tao ang nausik, Rodora. Wa ko'y idea kung kinsa. Aambot ni Chris. Imo sing ipatawag. Pues, pangutaan akon may idea ba siya? Kasi nakasudi ni sa akong resort. O gipamatay ang doon ako ka-bodyguards. Chris. Dinhi si Franny. Dinhi si Franny. Sigurado ka? Nangutan na kaunsa ka siguro ang pangagpas ining basurero? Magpakita pa ka si Franny din, Pwede na, Victor! Dinhi si Franny. Ay nga nung ipamugos magyudi mo nga dinhi si Franny! Oh. Nakita na ko kini sud sa sakinan. Rilo? Mao kining relo ang iyang gisulob diyang nagdayog kami dito sa hotel sa Manila. Nakasukol pa ang usa sa iyang gipatay ug naputol kining relo ni Franny. Basurero! Niya siya. Niya si Franny. Sir, makagawas na ba ko, Sir Victor? Salamat, Chris. Magawas ka na. Husto ang basurero. Rula, ibarog ka man. Ato na ko, basurero! May duga ko ipakutana sa basurero! Basurero! Ma'am Rodora? Marika! Giusan mo pagsiguro nga dinhi si Franny. Unsa ka lagi kuha ni mo sa bulsa si mong jacket, ha? Basurero? Mugamit ka ba regla ba, ha? Nakita na ko kini dito sa sud. Giabis ang duha ka tutunan sa imong mga bodyguards. Unsa man si Sherwin Espinita, Franny, nga may atong-atuon sa lite. Bugtong siyang anak sa usa ka gobernador kaniadto. Batan-on. Siso na kayo sa panginabuhi. Tuod sa matang orasan mo dunggos lite. Duha ka oras gikan karon mudunggo na ta. May musugat na to, mga tao ni Sherwin. Oh, unsa na? Karon nanawag ka? Oh, unsa? Nahabilin? Oh, wa ko mahibaw nahabilin di ay. Oh, ang basurero? Baka mao siya. Dili mabiya ang utok sa basurero. Okay. Ang tun sa sunod niya itong panagkita. Si Rodora? Nakitaan sa basurero ang labaha nga mo'y akong giputol sa duha ka ubol-ubol sa bodyguard ni Roda. Baka maog yun ang basurero. Dili pareha sa iyang amahan nga humok kayong buangon ako sa buhi pa kini. Kaila dahil mo samahan niya tong Chris. Gipatay ko ang amahan sa basurero. Kaya nasakpan ko uban sa iyang kalivin na nag-akob. Mayang gabi. Oh, maayong gabi, Chris. Mao pa ba yung pag-abot? Oo. Ngayon may katawa ka? Tungod kay milagro na kaayo kini para nako, Chris. Ikaw mo ay miduol, mitingog na. Lahi sa kani adto. Ikaw mo ay duolon og bisan istoryahan ka dili mo tingog. Hinuon mo biya ka kay dili ka gusto nga mamina og tingog sa tao. Tungod kinasutan na nako. Nga dili ka daya ang ilikayan. Kanindot paminawon, Chris. Kung unsa ko sa gagmay pa kita mga bata, maog hapon ako karon.
Bililhon ka kay na ako tungod kay sukad niya itong nagkailata hangtod sa dugay na itong wa na makita. Apa niya kapirmi sa akong huna-huna. Kay pirmi kang nagsamok sa akong huna-huna. Ay, mangutan ako ni mo, Chris. Ikaw ka. Niya itong wala ta makita. Misamok ba ko sa imong huna-huna? Nagsige ka ba o handom na ako? Wa. Kalain gyud ay nimo. Kalain gyud ay nimo, Chris.